Mga tats, karitsi tag bulad. Sudan pa nihapon ba? Lami kinis karitsi mga tats. Bulad gikan sa lawod. Bitaw ay, mura mga guna itong madali-dali mga tats. Kaya kung igagaw, nagdunggo man siya, kitagaan po ko niyang bulad. So ako dyan yung kiskabitsyon ni kay mahalin manis ko mga anak basta butangan to mga asukal. Mo na akong gipinog-pinog hiwa mga tats para mahalin jud kay kung tibok-on mo guni mo na di mahurot ilabay ra, di masayang rapod. Unya kay dugay pa man na maluto mga tats kay napagiluto dito sa pikas sa buhat. Ako sa nang gitimo-timo niya akong giluto nga pansit canton. Maura din ako lang mas akong tubangan no kay mura to mga afford mga tats. Importante magod na asukal, na kamatis, luya og siyempre ang magic sarap mura may nagdalagbida diha. Mo na ato nang dalo sa abuhan mga tats kay nahuman na siguro sa nagluto dito kay ganihara mo to sa nagluto-luto dito. Og pag-abot ako sa abuhan nahuman na jud di ay. Mo na ikuha ako ng kaha na pertinta ko ang mga tats ko mo ilain kaha nga atong gamiton diha kung dili kana. Kay kung gamay di man masigo kay ubay-ubay pud ang mga on-ani. Kung mapansin ninyo itom kayo atong matika di mga tats kay use oil mo gud na sayang pud atong ilabay. Ingana mo ko mga tats kay natago ko na kana magamit pa. Mo nang gilunodan ako ang bulad diha kay ako sa nang pritohon. Dili na ko ningon nga diretsyon ako jud na prito-pritohon nga hantod nga maluto jud siya para lami pud pagkaon. Unya kay murag na crispy naman na mga tats ato na ipadaplen kay ilunod na nato ang ato ingredients. Ang akong ingredients sa mga tats murag jud taon nato na kaya diha pero okay ra na. Sama sa akong istorya mga tats magic sarap pa nag-asukal daog na. Kani akong giluto mga tats mas mahalin pa ni siya kaysa sinabaw. Kay kung sinabaw mga tats na di jud mahalin ipangwakle jud ang mga gulay or unsa pa diha. Hilig slag mga ingani basta mga sausi-sausi. Ingana jud ang gusto sa mga anak mga tats. Kung di mo guna to ni sunog luto atong bulad mga tats matagip-tip ra ni kay nga naman masayang ra pud og sigihon atong tago mo na atong tirahon og pina-escabeche kuno mga tats baro yun nga wow ba. Siyempre atong butangan og suka mga tats para parat-parat aslom-aslom og tamis-tamis. Ingana ra gud mga tats pila ra gud ilad sa mga bata. Unya kay uga-uga man mga tats atong butang og tubig para ni sabaw-sabaw gamay ba para inig tilap sa luwag aw dire-diretso jud. Sa atong panimalay magud mga tats kung sa atong diskarte ato jud itudo para makita nato kung unsa ang kaya nato himuon diha para makatipid ta kay kung di mo magluto og mga ingana na mga kwarta atong anak mamalit og lami nga sa daan wala ba tay kwarta. Unya kay okay naman na di atong himuon hukad data kay gutom na ba kayo mga tats ug isa pa pwede ra pong lamian mga ingani mga tats kay hilig pud ko mga sausi-sausi nga halang-halang. O di ba? Gana kay mukhaon ng iskabit si mga tats. Tanawa ko akong singot ya, wala na ko nakunahuna tungod sa kalamian ng kaon ako. Tungod sa kalami sa pagkaon mga tats, wala na ko pangagdan ninyo. Unya mo lang to. Dili na sa tama tong video. Thanks.